everyone! Welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Nahisulat sa hangin. Kung ako'y pasubay, kung diin yun gikan kinisilina, usa nagkinahanglan ko sa biodata. Husto. Husto, Franco. Si Helena ang atong ilhon kung kinsa gyud kini siya. Kana, mao na ang angin na tulahon. Ilhon kung kinsa kinisilina. Buisit bayhana, baga siya gnaong. Iyag yung gidawat ang bay og yuta ni Celes nga gihatag ni Alejandro niya. Kinahanglan di na masundan. Eh kung doon na pa lang ihagad si Alejandro kay Helena, kabit na siya sa imong pana. Ha? Ug ang inyong katigayunan ang mamiligro ni Ana. Hilom! Hilom dia! Dili mahimo nga dunay laing tao nga bahinan si Alejandro sa iyang katigayunan. Julia, gisugda na kini pagpanghatag. Kana ang pugan ta. Sige, manawala ko sa Cebu. Salamat sa mong pagtubag sa akong mga pangutana, Sir Alejandro. Kung doon na ka pa'y gustong mahibawan, pangutan alang ko. Sige, sir. Tuod. Mahimong tawagan mo ang imong inahan. Gusto kong makigsulti niya. Ha? Sige na. Nahibaw ko. Daghan siyag nahibawan bahin ni Silis. Nasulti na niya na ako ang tanan, Sir Alejandro. Ang tanan yun. Oh, ha? Sige. Dili na lang ko magdugay. May atimanon pa ko sa bahay ni Salas. Imo na kining baya. Bahay kininamo ni Salas, sir. Oh. Kung may kinahanglan ka sa akong pag-atiman, tawagan lang ko bisan unsang orasa. Mutongan ako. Salamat, Helena. Kung magkinahanglan ka og trabaho, balik din sa bahay. Ikaw gihapon nga akong nurse. Ug ikaw gihapon ang tugyanan ko sa greenhouse. Salamat, sir. Pero, dili makaayo si mong asawa og anak nga magsigi kog pondo dinhi. Lagi rin ka din ni Helena. Mulakaw na ko, sir. Papa, nag-usap mo itong bayhana din, he. Shane, si Helena paghihapon na akong nurse. Mao nga mag-anhian gihapon siya din eh. Pero papa, ako na may moatiman ni mo. Promise, mas maayo pa kung moatiman ni mo kay kang Helena, papa. At timanon ko nimo, kay gisugo ka sa imong inahan. Gitambagan hinon kong mama, pero ako masaming gusto nga moatiman ni mo, God. Kay anakot ko ni mo. Bugtong ni mong anak. Kung gusto kang makatabang nako, pagtarong sa imong pag-eskwela, ayaw pagbinugoy. Ha? Nahibaw ko nga muundang na sabga. Sa sunod tuig kung dili ka pa mabalik og eskwela, dili talaga ka pa eskwelahon pa. Magtaro na lagi ko. Daan pa ko. Yaw-yaw ang akong maani kung maanhi ko ni mo. Nga dili man kinako masulti kang Sir Alejandro. Nga ako ang anak ni Mama Celes. Og na siya ang amahan. Wala minugto ni mong pugong nako sa pagsulti ini. Pero, naluoy ko sa akong amahan. Elena? Lando, Kumusta naman ang pagpakigsulti mo kang Sir Alejandro? may lain kong nadiskubrihan. Unsa man? Ang tulo ka saksi sa pagpatay ni Celes sa asawa og inahan ni Sir Alejandro. Unsa? Kinsa man?
Si Ma'am Julia, si Sir Franco, ug usa ka silingan ni Celes. Kinsa man sab ang maong silingan? Kana may akong ilon. Hello. Ano ko balik? Kuan, may pabulasab kong payo ni mo. May pasusi ko nga babaeng gwardya sa koreksyonal. Na si Sabiren. O may anak siya nga Helena Biren. Nurse. Gusto ko mahibaw kung unsay koneksyon ining Narcisa Biren sa pinriso nga si Celestina Magpang. Oo. Unya, susiha kon usa ginitabo ni Silis or Celestina Biren. So, Pisuan. Kinahanglang mailahan kong ikatulong saksi sa pagpatay ni Mama Celes sa inahan ni Sir Alejandro ug siyang asawa. Kinahanglang masulbad ko ang pagkapriso ni Mama Celes. Oh, Lola Ining? Mayong adlaw. Oh, ikaw man di ay kanaing dahil na. Gadad anti kaugatanan la. Kalabas yan ang kalabasan kamunggay nga imong da. Oh, ako ning ipaluto nimo. May kinakahuna-huna ka ni Ana. Labi na ba kung mulutog utan, Inday? May pangutana lang unta ko. O siya ka na? Kinsa man ang mga misaksi sa pagpatay ni Celes sa iyang mga agahon? Ha? Nakailan ako sa duha. Ang iyang suod nga higala nga si Julia. O ang lalaki nga ginganlan og Franco. O kang akong apo. Ha? O siya ang akong apo. Sa midaot kang Silis. Kinsay nga sa imong apo? Hain siya karon. Tuwa siya sa Cebu. Tuwa niya manarbaho. Makontak ba nimo siya? Oo, May number ka niya? ato na. Mahimo bang mangayo? Imo siyang tawkan para sa unsa man. Lola, inosente si Celes sa maong krimen. Ha? Taas na kayong istorya. Pero kinahanglang ikasulti kong imong apo. Kuan, ayaw na lang. O unsay ayaw na lang. Ayaw na lang siyak sa muka pa, Inday. Kay sukad mo saksi si Miko sa maong krimen. Nausab na siya. O unsay nausap? Muraog, nawa siya sa iyang kaugalingon. Permi na lang siyang maghubog. Nga naman. Wa ko mahibaw. Matod pa niya. Dili siya makatug. May sakit siya. Insomnia. Unsa? Permi na lang siyang saputon. Mahimo bag mangayo lang ko siyang number. Matagan ko nimo. Ambot ko maubapakin niya ang iyang numero. Uwa naman ko makakontak niya karong tuiga, God. Sige lang Ako nang bahala, ana. Hatagin lang ko sa number sa imong apo. Gusto ko makakita ni anang imong apo. Nakakita ka na ni Miko, Inday Helena. Unsa? Diin. Sa litrato nga kong ihatag kanimo, ang lalaki nga nakaputi, kauban ni. Hello, Julia. Unsa na may balita? Nagpaabot pa ko sa tawag sa kuhigala. Basta ikaw, relax ka lang niya. Dili lagi ko makarelax. Hangtod nga hingpit ng mawa sa kinabuhi ni Alejandro kana si Helena. Ayaw ka bala ka. Kung mailhan na to, kung unsa gina si Lina, magkaplano na ta sa sunod na tumpaton. Niyan ang karaang retrato ni Mama Celes. O ni Julia. Kinilalaki nga nakaputi. Mao kani ang ikatulong saksi. Mao kini ang apo ni Lola Ining. Mas magawang siya kay Mama Celes tan-awan. Kinahanglan ako siya makontak.
mahibagting ng pikas niya. Please, please, tupagkain tawa na. Tupag ka lang. Hello. Hello? Good evening. Si Miko ni? Miko, nahibaw ko nga namati ra ka di aspikas niya. Please, pakigsulti na ako. Please. Ako si Helena, higala ni Celes. Oh, hello? Hello? Ki-off niya yung phone. Dili siya gusto makigsulti na ako. Buti pa sapot. Nga daghan og nahibawan kini Miko sa tinuod nga nahitabo sa kaso sa kong inahan ni Celes. Oh. Mitawag siya. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.